Hello mga ka-listeners, mga followers, kumusta ka mong tanan no? Karon no, mag-upload na sa taog ko na ko ang pasultiho no katong adlaw. Miyerkules, March 12 tuig 2025, bayno ita maglangan niya ang kun ako ang pasultihon. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Ay, hello! Kumusta ka mo? Yan, sabi niyong ubos ng alagas kang Trefon Morales, my partner sa mga kudiri si Randy Tayan, yung mga recording editor, and then may bag-ong nga mga freshman yun, kaya kung suod sa diri, anak ni Tigil, si Christian Delmar, o di adiri, okay kayo. Okay. Kung ako pasulti ho, no? Kinakubos ng alagas kang asap ita. Always say a prayer. Ang pagkampo mo itong unahon, kiksunan. Una sa tanan, mo ni number 1, pagkatug, pagmata, tanan, pagkaon. Gidalit ka mo sa atong labang makagawon. Lord, thank you kay Lord sa imong gihata ka namong grasya sa matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay. Ako sa rin pangumusta sa makadiyot ng akong amigo, bago pala may nagkasulti. Mitawag kini kanako si Konsehal Montor Tatoy. Konsehal, maayong papaminaw usab sa imong mga tao din napita sa Isla Panganan o sa Santa Rosa, no? Tanan din napita na minaw kita kusog ang DWHP dia. Thank you kayo, Konsehal, City Councilor sa Lapu-Lapu City. Montor Tatoy, akong suod na higala. Thank you kay Lord. Thank you po kayo. Nakita may karong bago. O nagkunta kayo. Thank you. Bueno, ang suotan po karoon ito katagan o pagtagad, no? Pinda, kinis usa ka lalaki. Mapatawag lang sa nga Francing. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Iksunan ang atong sender, si Francing. Hindi ako problema ba hinis kong kapuyo nga usa ka sexy dancer ba? Kung anong kaingon ko nga problema ko ani niya ano, inaanin ako pagsugod ang akong problema ha? Inaanin ako pagsugod akong sugilanon. Kanta pa. Luoy kay bata, tabi-tabiyogot ani. Ikaw ang ligaya ko. Ay, start. Ikaw na mong gutik patutuyan ang imong anak. Ha? O sa man yung inahan niya anak. Ang tug patay? Saan tug? Mabihagon. O sa oras ha? O pa sa mo mata? Tay, saan pagmata nga, mao pa may pagkatug taon anak. Ha? Oh, mayo noon. O sa to? O sa mo na imong asawa. Ungo na? Ha? Matuog mo ko nagadlawan. Di mo lang ako magabi. Gabi mo yung trabaho. Sa mga trabaho na imong kapuyo, Francis. Tay, with 3 taon na sa bara akong kapuyo mo, ni trabaho niya tao. Paundangan sana niya yung trabaho. Papangitaan naglaing trabaho. O, lagi, pundangon ako eh. Basta makita akong trabaho. Usawa ko na mo magpakita ang trabaho nga nagbantay magkagbata. Mao magani niya akong problema. Huwag nalipay ko nga naa ka. Kay maliho kung tako mo, ikaw si Timas Bata tayo. Malplay kong trabaho. Abag ka diha. Ako naman pati manunan ng bata. Hindi lang ko. Sabi ko, imo. Pita, maulang kita yun. Irason na yun ang bata para dili ta kabaliban. Tay, karoon mo man sa taon eh. Kay human nga, makapasok ko sa komplikasyon, maghuwat lang kong tawag. Huwag okay na gali. Paundangon ako kasawa taon tayo eh. Kanang trabaho niya nga paggabi eh. Beda, tuga-tuga mong tao mong minyoy. May abin ako. Na tayo. Inaanin ako tatay Poldo taon sa magyaw-yaw pero hangyo gitaon ako ba mga pang-apply taon kong trabaho taon sungkot sa bantay sa bata sambitin ako akong resume unya. Niya, sana may imong i-applyan. Tawag ko naman ko ka tay. Mao ba? Pupuris yung bata tay? Wa man. Ako lang giduyan. Uy, shh. Usam ni mo asawa. Wa pa na mo mata. Dili na maghikay para kaon ninyo. Ako rin kay tay. Natuog pa mga ng bata. Natuog pa? Natuog pa di ay? Shh. Inayalan mo tingog kay basig makamataw na nakasaba ni mo. Tari tay, mga unta ko na.
Oh, ang imo ding asawa. Tuog pa. Pukawa dito. Ha? Bukawon? Masuko niya yung tao nagbukawon, tay. Suko o taon. Hadlo ka. Hinumdumi nga ikaw mo iba na, Francing, ha? Pita tatayo niya ng yaw-yaw, tina. Dali isko sina. Papa ta. Papa, kay gutom na kayo. Nahangusto ko, Francing. Nadili pa kumubalik dito sa ato sa probinsya ba? Gusto na ko nga maklaro ning inyong pagpuyo. O timan ikaw ang lalaki. Ikaw ang silbing padre di pamilya. Kinahanglan nga ang imong tingog maoy matuman. Dili kay siya. Kay asawa lang siya. Lagi tay. Sapin mo tayo, im na na. Pero... Walay pero. Kay pakita nga kitang mga lalaki mo'y hari sa panibalik. Busa ikaw, ha? Shh! Ayaw kahadlok ka na imong asawa. Ayaw kahadlok. Pero tay, dili na pwedeng dito madlok. Kay tingalig. Oh, tingalig ko. Pasmota tay. Pasmota. Siya rin palitan niya itong kaol. Iya. Siya may doon trabaho, tatay sa doy. Oh, iya din. Hala, tumana lang yun kung sa iyang gusto. Siya man kahay nagbuhi ninyo. Siya kita. Siya kita. Alimot mong ko. Anahala to. Uy, siya pa'y humba niya. Nas ka dito. Pagkuhal rin tayo. Nais ito gas rip. Mao ba, pastilan? Siya boy na malitaan ni O kanang kanan niya, oy. Iya ice cream ka ng nasrip. Iya ay siya palitan na. O siya boy na malit. Pagkanindot, good. Oy. Ay, Saban. Uy, Pansing. Salan man, pwedeng anin na lang ko puyo, no? Hindi. Basta ikaw. Binlandi ka sa akong apo tao. Sa imong apo. Sa imong apo ba? Sa akong anak ba? Kung mulakaw ko, ikay binlan. Unsa? Dali ra kay nausap ako nga mahan ay musuko kay siya sa akong kapuyo karon murag misakay jeep nga lahoy-lahoy labi na nga iniglakaw bilna di kwarta sus di pay kayo unya atay tuog pa mas dudong ikalipot sa ibantay ni ha ay ako ni hatod linit sa iyong trabahoan. May still pa ba na siyang ihatod? Tay kagabi baya lisod kay timinga yan is mga hubog. Dong, tanan na. Tay. Ibili lang las dudong ha. Tay, ikalibin lang tayo ha. Namas tatay day, siya libin lang na itong anak. Ay, ala salamat day, tay Poldo. Nga niagid ka. Dihan na mo tayo, para na kay ganahan nga paliton ba? Pagpalit lang. Uy, 200. Uy, wow. Salamat, Ani Inday, ha? O guys, Francing, ihatod na sa linit, kanay gabi, ba? Karaan, tay. Ang nabayos na ni mo. Tay. Hala, sige, ingat mo. Tana dong, tana. Tada. Ay, pagkayamat. Nakadaghan mo ko na yung kwarta ng asawa ni Francing. Pagkajakpahat din sa akong anak. Nya day, di nila ka? Di lang kumasaw dito. Sige dong. Kay nanay mga customer. Sige, balik lang ko. Yung bata dito, yung prosesyo to. Sige dong. Ay, kaluita sa kumbana. Naibaw ko gisakitan siya niya akong trabaho pero saan taman. Pero ayaw ka bala ka dong, Francing. Kaya dili mahitabo nga ibaligya na akong lawas. Huy, Guaps! Unsa oy naaraman ay ka din sa gawas. Nangita na ni Mas Madam. Mapapag-abot ako. Wala ka na dito. Isud kay sura yan to kay daghan na ba nangita ni mo. Day, mulahos ko sa locker na ako kadiyot. Mag-ilis ako. Day, naatay bago, Day. Nagsige na magtanaw ni mo, inikaagi ni mo niya sa iyang tungod. Mao ba? Asa na ba? Ay, ka na ba yung nasa table 5, number 5? Kanang sirang usapa. Nasarap-sarapi lang yung tukaw, agi-agi ilang. Ayaw lang paghunong sa iyang tungod, ha? Ikaw na lang din. Na
uy. Murik ikaw mo gisaytan, anak, day. Mo, ikaw na lang yun, anak. Ingaan sila man mo diha, manamang panglibag, trabaho mo ha? Dagan ba kayo mga kustomero ko? Okay, ikaw taseng. Nangita ang kustomera eh. Katutig ko ang ato-ato. Da, di ko, anak, uy. Ayaw magpaliban kay customer ka na. Di man ko kuganahan na niya ba, mamagod. Kay gahapon iya kong gilips to lips. Ay, hapit ako malamoy yung pustiso. What? Natural kay tiguang naman na. Agwantahan na lang na kay customer. Sayang ka ayo, oy. Nakaw, at pwede ito taseng. Sige na. Ahak ba yung tigwaga, uy? Buhi pa din siya? Oh, Linet? Shh, Linet. May bagong misud na customer o sugata na yun. Oh, mama. Saan mo rasa eh? Ira. Hapit ang stress. Sugato ng kuslin ni taon sa trabahoan. Kao ng kastay puldo. Para may akong binlas bata. Ako lang siyang kaparan tapan yung bata. Sila dito. May gawas na spot. Asam na siya. Yung sabot, igiapas. Taxi! Uy, taxi. Sabot-sabotin eh. Nakailang taxi. Purbida, no? Hindi ni mahimo daan. Linis! Uy, Kinsa na siya? kuan, among silingan. Oy, ay pusam mo ko mo ha? Dagali, tumba na karoon niya. Tumbay ikaw, pabarugo, tiyak! Tigubuta yun atong higayon na kaya may standby dito nakaila naman ako nya dirim sila laban ako unya pagabutong subay porting awaya na mo linit Huwag ka buot. usay ibot ako ni na ibot bida gusto kang dador to laki ya inungdag gipungan tiga Usa dadon, uy, pataka man lang ka. pataka kadungo ko nimo mga ni barang ang taxi asa mo paingon na to be asa mo ha Sus, paita ni mo, Francine. Ako tayong tong customer. Dako tong tip, dako. dako lagi pero porting kako si mo lipston lipston mayo Kita day ka. Ano lang? Tuo ka bago pa ko dito? Ganina na ko dito. Ngita ko nimo. Pagkakita na kong napakay-customer mo, ng gawas ko. Dito ko sa gawas, nagawas ko nimo. Francine, giparahan ako siyang taxi. Aron iyang kasakyan pa doong sa ila. Wa magpasabot na magkuyog mi. Naunsa naman taong ka. Nakali ko magkakasalingan na ta, ha? Bida sa nimo ng istoryaho ka tumat ng sabot. Musugot ko nga, mutrabaho ka ng trabaho, ah? Isip waitress, pero wala sa itong sabot ka table kang mga lalaki niya. Bida. Unya og dili ko mo table. Paigo ng sweldo nimo, ha? Diha ko sa mga tip kwarta, Francine, mong ayaw ko dito. Unda na trabaho, ha? Isa? Unda ka na. Bida, di ko masugod balik pa ka dito, ha? Unya di ko mo balik dito. Nakay kabuhis imong anak, ha? Magkapasalig ka ba? Imo may mapakaon kada adlaw, ha? Hindi ako trabaho. Sabad ay trabaho. Kapila na mo gisulti. May trabaho ka na kitaan na, ah. Wapas magkakaroon. Oo niya. Maghuwat pa mi nga makakita ang trabaho. Una may makakaon, ha? Paudangon magkakon nimo. Ito eh. Sabi yun, muundang ka na trabaho, dili. Muundang ka o dili? Muundang lagi ko, pero taga-isa ko sa mga gikinahanglan ako. Taga-iko, ihatag na ko tanan. Sa? Ayaw ko himo ang buang, Francine. Nahibaw ko maglisod kag buhi na mo. Sa ato ba ni yung kambiya na trabaho, ha? Uy, unsa lagi atong kanon og mubiya ko diha, ha? Di ba nagsapot naman tayo kung makakita na kang trabaho, muundan ako, pero wa pa trabaho. Porbida, bahala na, basta undang niya. So gusto giday ka nga magbubuta. Okay, sige. Di mangyud ka ta makasinabot, okay. Mas may pag magbuwag na lang ta. Linit. Magbuwag ta og danon ako ang akong anak. O di mo ang bata. Kay ngano? May kabuhi ka? Wa kay trabaho, Francine, uy. Busa dili may tabo nga anak nimo ang bata. Mga kung ako pa ikaw, ipadana lang na nako. Kay makabuhi ko ang bataan nakasabot ka. Mao ni problema na ko, gidami na niya mo anak taon. Gusto niya akong kuhaon akong bata, pero unsa may akong ibuhi taon. Nawa mo ko'y trabaho. Ako ko tawagi sa akong i-applyan taon. Saan mo na ako? Unsa may buhaton ako? Palihog. Bam! Bagi ko niya, be. Klaro yung gining nas Bible. Ati Pres, tabagi ko, Ati Pres. Unsa man ko kayong sultihon, Francine.
Oh, Jen! May nga daw, Jen! Good morning, Ate Ate Ferris. Good Ay. morning, Alan. Mga mama, thank you kayo sa inyo padayon nga pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ng energy. Happy permi ang mga bata niya. Ayaw kalimot pagpalit sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami bitaw no, lami no. Oh. Luyaw lagi ka. Okay, sa tanong mga bata, kinalang manginom kita og Don Pepe Tablia kay mao ni the best kay natong imnon nya kita mga dagko kanang Paulitos Macaroni Crunch sa ato ng mga usap-usapon kanang Tasty Fish Cracker nya magugum-ugum tag OBM special kita ang mga dagko sama ni Bayraol ay Alivio Itoso Isoto Bayraol Alivio Isoto ang iyang imnon ang atuang lami kayo nga Sed Panyawan Coffee Mix diha sa Konsolasyon Bayraol Alivio Isoto itong amigo din sama ni Kapray Marimon pod nga kusog sa kayo mo inom aning ato ang Sid Panyawan Coffee Mix ang labing matapang ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ug sa tanong mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa iyang Mega Yield Foliar Protection. Good morning mo diha og sa tanong mga tao po ni Cons Rocky sa RMD 85 mao na siya RMD 85 diha sa subagdako sa Hernan Cortez na din ang RMD 85 ni Cons Roque Destacamento daghan na silang mga bligya water pipes kanang PPR kanang mga heater sa tubig o kaning waterproofing na siya diha si Konsehal Rocky Destacamento diha. Okay, sa tanan nga namati na to karon og labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito basta tulido Kuya Nick Pipito og dudong GR Pipito sa siyudad sa Sugbo. Si Vice Mayor Choi Aslar, si Ricky Aslar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araw. Salamat kay natong tanan. Okay, ta lister daan Kuya lister daan og si Kuya Francis Espares. Og sa atong amigo Ate Preski sa Hari Iran. Hari Iran og si Doc Boy. Boy Labelia. Sa ako pong amigo por kayo sad nga konsyel sa norte. Nobi Abelia Cabatino. Nobi Abelia ko bapa ni Ma'am Nobi pod nindot sa niya. Nindot buutan nga kapitan po ni Ma'am Nobi dili sa panghambog. Unya si ang panday si Konsyel Joel Gargadira ko amigo nga suod po nato. Unya si Sir John Alcover nga konsyal dato sa norte kauban din sila si Doc Boy Labiliate Press. Sa tanan na to mga kaigsunan nga namati nato karon good morning. Okay, Ate Press? Okay, og ako sa ding i-greet akong amiga diya sa Talisay si Tash Abeliana. May papaminaw ni Motas. Unya akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw sipyata pag inom kada adlaw good, katulad sa usa kadlaw inom. Sa buntag, unay ka makaon sa imong pamahaw, inom ka danog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diuto ni mo, maugyapon sa gapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka makaon sa imong paniudto. Maghapon sa gabi sa di pa kamukaon sa mong panihapon, inom na sa gadaan o sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema, yun kaayo bahin aning kidney o UTI, ayaw na mo kaguol, ay na mo kabalaka or kahadlok, tungod ka yun na makatambal, makaayo, makapalibyo na itong kibati bahin aning kidney o UTI, kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot lang sa kidney o UTI,
Baskugon Herbal Capsule. Basta kugon, lawas baskugon. Okay, Ate Pres, thank you kayo. Sa na itong mga kaigsuunan po nga migamit sa to ang sedlenimit. Well, nga tinuod mo wagtang sa ato ang panuhot pamaol parkit sa kalawasan barikos ben sa katol-katol kutos sa kabataan nilikay pagita sa ringgi kung manghaplas na sa atong number 1 nga haplas ang sedlenimit uli nga tinuod yun nga butabang sa ato ang kalawasan. Sa ato ang panakit yun sa kalawasan buko-buko, dapi-dapi kaya nga ato ang bagtak nga sigil at bikugan. Oy, ato ang haplasan sa ato ang sedlenimit. Well, nga nara mapalit sa butika pero ugwa mo layo mo sa butika, bisitahin lang ninyo sa Facebook, bisita mo, i-type na ninyo Sed Marketing Incorporated o nya Panyawan Herbals, tanawan ninyo din na i-type lang na ninyo nya makita ninyo ang mga genuine nga mga produkto sa Sed Marketing Products o nya naadi na nga to ang Sed Panyawan Coffee Mix o nga to ang Sed Liniment Oil, ha? Maunay the best kay natong imnon, ha, mga kaigsuunan ang Sed Panyawan Coffee Mix. Pero sa butaan na ragyod mo palit sa butika og order na lang mo sa Shopee. Okay, ma'am? Good morning! Morning, Basta ma'am. Arkaw at Toriatan Viligan. Ato rin at biligas eh, ma'am. Oh, yes. Kumusta sab si Ma'am Rose o ang mga bata? Ingon man, nini pag-record na to karon January 30. Belated happy birthday, Miss Chris Ann Resurrection Hills Kansabon, Oslob, Cebu. And nini adlaw sa ako lagi advance. Bisag malate na ni pagsibya pero birthday po ni Chris James February 12. Kaya happy birthday. And ayaw ka magalimot ha. Para atong pagparty ni Chris Ann, nga daghang kaisa mga bisita yung mga classmates gikan sa Santander o gikan sa Cebu. Ang inyong pag-wear sa makeup sa dili pa mga ligo kita gamit ang sabon sa Celebrity Cody Beauty Soap. With glutathione at papaya extract with natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Kung doon mo gani mga up-up, mga bukis-pugis or whiteheads or blackheads, said Celebrity Cody Beauty Soap. Aron sa ingon nga paagi magpabiling ka mong younger looking, kutis artista o kutis porcelana. Ug doon mga skin problems sama sa mga dead skin mo repair usap ka ni sa Celebrity Cody Beauty Soap. Sama sa nanda sa itong ipahibaw sa butika kita mga tana, dili kita masugamag sa mga fake nga mga produkto. Tanawan sa ha, Tataksid Marketing. Thank you. Okay, unya sa tanan po na itong mga kaigsuunan, ha? Nga, wa masayo ng sakit gitaan ng cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, ug uban pa natong balatian. Sus, tungod na sa tuksit. Kaya ka na tuksit sa kasa ka, musuryo na sa itong lawasan. Igsura na, pundo na niya itong lawas. Mudaw ta sa itong blood cells, importante kay mauniti ka sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atuang kalawasan. Ikadaot na, masakit itang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa natong mga balatian. Constipated tao niya atong kidney problem, mauginay banggaon anang atuang tuksin nga napundo sa atuang kalawasan. Mo nang i-flash out anang tuksin nga naa sa sodi na pinaagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule, natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mga makapaligoon sa itong vital organs. Unya, ang atong pag-inom na, usar yung kapsula. Mura rin maintenance na to. O sa kaura sa di pa kamukaon, pero doon na kay balatian, kinahanglan katulog yung kainom niya, duha ka kapsula. Buntagod to hapon. Nya imnan gyud natog o sa kaura sa di pa kamukaon ha, imnan natog 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Dodong Pransing, Ate Pres. Kanis Pransing. Pransing taon, Ate Pres. Wa nang kita ay trabaho lagi yun niya. Yeah. Naka-asawa siya, ipon-ipon rin niya, Ate Pres. Nakasawa si Aon, ipon-ipon siya atong babae nga naningita sa trabaho. Nakatrabaho club. Nakatrabaho club niya, nakakuan, wag yun si kauyab, nakatrabaho club, kaya buotan niya ang asawa. Karon timingal na niya Ate Pres nga naya na customer ang iyang asawa, gihato niya sa gawas. Kaya giingnan mo siyang migi, tuto kay mayo ra ba tumudag buhat og tip. Pero nagkuan ko siya, gita magkadang extra nga service ang tao, kay kadang extra service kadang magawat sila Ate Pres. Nakitaan dito Pransing yung asawa. Pagkita ni Pransing at kay iyang asawa ni para magtaksi, pag parang taksi Ate Pres, timingan yun diya, ningon tong iyang customer kinsa ni at sa kinsa ni siya, ako nang silingan ni ana mas linit, ako nang silingan
Naputi lagutang kuan Francine silingan niya ingon siya, di pahawa niya katong iyang customer. Kaya tingali ko ano tika, pahawa niya. Tubaho tika ron niya na iyang customer. Ingon sa Francine, ikaw pa barugo tika, barug ko latag dito. Mao na nga, mao ilang giawayan ati press kay gikuha matawon. Ano mao niya akong problema, gida niya karon ang akong anak. Gusto na kong kuhaon ang bata pero unsa may akong ibuhi taon nga wapa man ko'y trabaho. Wapa ko tawagi sa akong gi-applyan nga kompanya, apply mo gyud ni siya ati press. Unsa may akong baton bam tabangi ko ninyo. Kana am gyud Bible bi unsa man kung kamoy pasultihon Francine. Mao na diha. Wa detalye lang kung pila edad sa bata. Wala pa taon. Below 5 at tumagyo na sa mama. Oh, wapa bam. Basta na wapa gihatod. Ay katong balita nga nabati na to karon adlaw katong bitong sa San Fernando lan katong lagi ko nga ilang gida ang bata. Pag interview ganihan ni Atty. Rafael nga ang papa kay ingon nga papa ko ng mga lata mo ni. Pag adto papa gud papa dinhi tinuod ako di ko paduolon ay gyud yung permanent barangay dili ko pahikapos bata mo ato ko bata. Muna nga gi kuan na to ni Rafael kay nagi padayon ko to bisag sa FB lang tungod kay lahi man ang pamahayag sa side sa babae ug side sa bana. Nini karusuan nga to na dawat gulyat kining na ang nganong usa to nahitabo nganong wa kayo ko nakatuhog nganong ang asawa naabot man sa club nagtrabaho siya dito. Ni trabaho siya bam gidam ni sa isang amiga kay para naiba trabaho ba. Katrabaho taon niya dito lagi kana trabaho ka ng club na amo yun ay tibol-tibol. Nakatibol sa butan tarong nga tao niya maayo mahatag tip niya ni angyo lagi nga magawas ta na extra kuan ka bamba service. O ako na ibawa na naguliat kuan man na i-out i-out mo na i-out ka nang naang kuan unta si Mrs. Wala unta siya mo tando nga i-out. Wa siya mo tando bambay. Wa siya mo tando nga i-out siya. Bagulbol mo kali siya. Kalain ko kumira. Yung na kuyog man siya. Giing na siya umigi. Ay hatod do kay maayo man to dagtip. Hatod to kay buutan man to. Hatod. Siya parang taxi. Timingan sad nga di na yang badag. Gabot Francing. Oh, nagtanaw kay giapas ang Francing kay duda sa Francing. Mao na wa ni siya musugot nga i-out town siya. Kuan dapat mong siya no kanang dili na lata siya musud atong klase sa trabaho kana mao na importante daghan pa mong trabaho lain. Una naman sa pamilya time sa kay og atong tagaan og giya kung ari panultihon 5 kapitulo 3 ang ngabel sa daotang babae tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok hawt sama sa tanaman sa olibo sama sa lana sa olibo. Apan inig kahuman sa tanan ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa paniyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Wa man ko nagpasabot nga dautan sang babae kay atong gibasa diri man daotang babae. Wa man ko nagpasabot ang ako lang gigiyahan lang nako siya para migmatan siya nga kung mahimo mangitan siya lain trabaho si asawa tungod lain man paminawon nga pamilyado na kanyang trabaho kaugbar. Lain pa man labi na aibana niya. Sa side sad nimo si Francing, ikaw may nagpadaan ini nga mato nimo ang bata nilaya si ang asawa gida ang bata. Kining na ang sa ako naging ni Gulyat ako ka detalye og pila ni edad sa bata kay kung below 5. Okay, kung below 5 ato ra ba yun na sa mama. Pero ingon na aning daghan man kung nakailan. Di kung may padegam, bam kay siya may mupatutoy. Sabi ni Kalkihado, ayan papa Tatay Puldo ba? Sabi ni Kalkihado, nga ikaw may hinoy tigpatutoy sa mga anak. Asam na yung inahanan eh. Tuwag patay. Kay nagtrabaho lagi tao nagkuhan. Ingon aning mga trabaho usahay ang madungog nimo sa mga marites ingon ngilad niya no ya asawa nagtrabaho bar siya banaw sa magtuwa sa trabaho murag na ingon ana karon kinalayan mo kay mga asawa nga gida ang bata ang ako lang ikasulti ani Francing kung dili man gyud ka mo magkabalik paningwaag yun nga samtang nagtubo ang bata magpakita ka aron ang bata makailan nimo kay ang mga bata mangitag papa ingnon man niya na sinahan nga lalo mo sabaw pagpakita lang samtang nagtubo ang bata aron kay baw siya nga ikaw mo'y amahan ug naa kay ikatunol mo tunol ka pang snack makahakan kung dili na gyud mo magkabalik aron sa ingon ang bata mo silsil siya nga alam patakang diya gyud iyang papa nga nagpakabana di ba lan tinod kay pananglitan si Ate Priscilla taputan babae man ang may problema pananglitan ning ana Ate Priscilla nilakaw gida ang bata niyang bana dili pa duolon unsay imong
ikasyer ana nga dili man paduulon ang bata. Nang di man paduulon, oy, amahan man na. Oh, mauna diha Kinahanglan kay siya, oy. kinilakaw man. Oh. Sa atong paggulyat, si asawa nga ni Layas, inuntang punga sa mubo nga pagkaistorya, di po siya magpabadlong. Dili siya magpabadlong. Ugsa kwan pa, ugsa ako pang katiguangan, sukol ka. Ikaw San France, pangitag ko ano trabaho noon sa lalaki. Wala trabaho ang bana? Wa si Reti patutos bata ti pres. Sa ibantay. Sa ibantay. Nyaya asawa mo na May trabaho Trabaho sa bar. Uy, bati man paminawon. Bati bitaw, di maayo na. Kinala na ang bana, ang laki ko yung mangitag trabaho. Mao na sing ang lalaki gyud mo Ang asawa, bay. Pero, abini mo gulyat, mas maayo ang asawa ag bana na adyo yung mga trabaho. Tinuod ay. Kay, sakto itong gisulti ni Atty. Rufil, nga ang asawa way trabaho, pareha itong nahitabo nga, kato, dito gipalaya sa bana. Niya ang iyang anak kuan sila kilo. Nag-inom sila kilo. Oo. Kay, Pero ang akong kuanan ati pres nganong diha pa na usa ka adlaw na nakitaan ang hilo nga dinha mga pulis. Oh, Nya, primero wa magkit Pero miro pag kuan ato patay. Walay sasi sa hilo. Way kuan gunting wata na. diin man ang sa Di sinakitan. tapad. Dito sa kuan sa may kanang balde nga naitanom. At tingali ko makita nila. Isiblig wa kaduura ang kayag atong iyang gipuy-an. Tingali ko mangukay. Wa man diha gibutang na magudong gisandig. Ala sa katingad-an kay ana primero adaw wa man kon mabali ang baranghoy nga punuan. Oh. Ha? Singan? Ang punuan baranghoy wa ko na mabali karon pagkasunod adlaw nga nabali man. Nga, unsa may labot sa balanghoy? Dool man sa sa scene, dool sa crime scene, dool sa nahiluan. Mo ba? Uy, ang ilang kuan, siguro, kuanan pa na, investigador pa na. Sige, Kung pagpadayon unsa gyud na may foul play, no? Baliko na ugma, baliko to attorney. Balik na lan. Okay, balik na. Oh, mangita isakto niyo ni Priscilla nga mangita ikaw trabaho. Dito trabaho. Banag asawa, para na ko ha. Banag asawa kinala na ay trabaho. Parehas sa ni gulat mangita pag trabaho. Ug ako sa ako, makakita ka magtrabaho sa dili. Ang akong gingon sa nimo nga magpakita jud ka sa imong anak aron imong anak makailan nimo. Kay sa karon gamay pa man. Parehas diri sa nahitabo. Ang asawa ug ang inahan may nilayas wa ikita ang bata wa pay tuig. Pag abot sa inahan 12 anyos, mga saba sa bata ingnon. Sabi niya, ma, di ba ni kini padaw nako? Lula mi na padako nako. Oh, So, mo baby, ingon anak. ito. Apano sa tuging ni malan? Diha sa sugilanon si Francing ang bana mo tigpatotoy. Naglagot ko. Nga naman ba? Ito is man tong nahitabo tong kinabuhi. Nga naman. Gipatutoy ka? Wa, di at ko ko dito liyos ka. Tutoy ka ba? Ay, puzzle, tihon.